sige na gitag kabati ron nga ang buta giayo na say bungol, nakadungog, amang mga depikto ni sa atong kinabuhi. Ang Ginoo di ay di gid siya musugot na depiktoso ta. Iya gid nang ayohon. Pero niining ato karong ebanghelyo gipakita dinhi nga dunay gamay nga proseso ang Ginoo sa pag-ayo nato aron mawagtang ang atong mga depikto sa atong lawas o sa atong pagkatao. Pangutan ako no ng imong tupad. Ing naon sa may depikto nimo karon. Kay mura magdaghan-daghan nato na agi mga depikto, no? Nya ang Ginoo na iyatang ayohon. Pero ang siguroon sa Ginoo nga iyatang ayohon aron mas monindot ang atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao o labing dako gid niyang tumong anong ayohon ta niya aron mas matuman nato, mas mapuy-an nato ang iyang mga pulong. Yung saan nimo pagpuyo sa pulong o di ka kadungog, nya di sad ka kasulti, nya di sad ka kakita. Maglisod yung tagpuyo sa pulong mo na ayohon niya kay ang tumong ana nga makapuyo tas pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa gibutang diri ni Santiago nga ang tao nga igo rang mamati sa pulong sa Ginoo pero di magtuman, iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Kamoron, kusog ba mo mutuman sa sugo sa Ginoo sa pulong? O mamati ra gyud. No, daghan kayo inana. Abi tay mga palahubog guys tanan nga ning nagpa-picture nako ba pag-agi nako nila sige sila ginom. Nya ingon de padir idol jud kanamo, please picture me diri be. Sige kog tan-aw sa imong YouTube padiroy. Ana, alingaw kay ko padir. Nako ang kasagarang malingaw ni akong wali kana mga buangon. Ako lang sa itong isulti ba kay usahay ko ta kita gusto mo lang tag-enjoy. Pero ang pagpuyo ba mo na importante nga hastagan ining nagwali ambot nakapuyo og sa gani. Di ba? Niya nganong di man ta kapuyo kay dili kayo klaro ang atong pananaw sa atong isig katao. Bisan pag magsigit tag simba, bisan pag nihikap na si Jesus nato, naa di ay gyapoy porsyon sa tong kinabuhi nga di klaro mo na ang buta dire iyang ang unag yung process iyang gigunitan ang kamot nya gidaniya palayo sa balangay pasabot ang katong community ba nga tuwa siya didto gipalayo siya kay kani manggod sang community usahay mao ni mohatag natong kultura nga maglisod tag kakita sa kamatuoran. Sama na karong kultura nga pwede na ginang magpuyo-puyo. Di ba? Kultura naman aron. Napaday mauwaw nga magpuyo-puyo, way mga kasal. Napaanay mauwaw? Wa na oy. Sa una ang mga babae ug lalaki magkuyog na gay na niya makapuyog balay nga sila ra duha way kasal purting uwawa ana magminyo gidayo na. Pero karon, wow, tagutloy anak, tagilmay anak, tag 20 na katuig, wala. Nga naman, wa man sa imong buyag. Kultura naman na. Karon, napaday mauwaw anang mamabdos ang babae, niya way bana. Napaday mauwaw ana, nga magbusyad-busyad ang tiyan, maglakaw. Kultura na na, di na ta mauwaw eh. Di madi ko mamabdos. Di na ta manaway. Di ba? O di na sila magilty ba? Nganong namabdos man kung wa man ko'y bana? Di na. Kay, ay da, accepted na na. Nabuta na tas kamatuoran ba nga? Dako, hindi kining saha di ay. Kanang magtipon-tipon, magkunuhay, magminyo ang lalaki o lalaki, niya babay o babae. Wa naman mabuyag na. Di nam sa sila mauwaw, isog naman gani hinoon kayo na sila, amo ning katungod, amo ning right. Oh, yes, humanly speaking. Pero ambot ka ha, ang Ginoo, maubasag ka na iyang gitanaw nga inyo ng katungod.
inyo ng right sa titubag nato sa Salmo. Ang nakatagan, duol-duol mo sa Ginoo. Ako mangudigo lang sa ko eh. ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa balaang bukid sa Ginoo. Justice, katarungan. Basig ang kaning atong gitawag og katarungan para nato matarong, pero batik na di ay moto gidaan ni Hesus ang buta palayo sa mga tao aron makafocus ang buta nga sila ra gyud mag-istorya sa Hesus. Kining pagsimba, kanang pagampo, kanang pagrosaryo, mura mo ana og gigunitan, mura ta ana gigunitan ni Hesus palayo sa kalibutan. Pananglitan sa inyong balay, magrosaryo mo isip pamilya. Pag ngang TV, pag ngang cellphone, manimba sa dinhi, pag nga ang inyong cellphone, naam say uban nga nakaon ang cellphone, inigtingog, kita naman hinoybiyaan. Mulakaw naman noon dito aron mutubag, niya mubalik dayon, manguros og balik. Ngana, kung nang yawa, inibalik na sad. Niya, og mutubag na sad, tingog na sad, ala, dagan na sad nga to, tubag na sad. Ang uban, di mo dagan, pero magsiging reply. Ay sa diya pagsamok-samok kay nag-misa pa. Dugay makining na humili ani parian ni. Libakon pagpari. Wa kabiya ba? Og daghan kay ron mga anak dili makabiya sa ilang cellphone, sa ilang mga kaning Facebook, sa ilang chat, di kabiya. Aron lang makighiusa ni Kristo. Muna ka ng pag-rosaryos panimalay, niya i-off ginata ng mga gadgets, niya magtingob mo rosaryo, mura mo ang nagigunitan ni Hesus palayo sa kalibutan. Aron makafocus og paminaw. Niya, gipangutana din ni Hesus ang buta. Niya, na nakay nakita. Siya, kita kong mga tao, pero mura ra magkahoy galakaw-lakaw. Lingi ako nun na imong tupad. Unsa mga tao na sa tan-aw nimo? Klaro? Klaro nga tao? Usahay ra ba? Ingon ani sa ta nga ang tao equivalent sa kahoy. Tanawa, naa sa mga highway, dili putlon ang kahoy nga ni-encroach sa karsada. Wa gid ta maluoy sa mga taong motorista nga posibleng maparok anang kahoya. Na mabangga nya, kusog kitang maingon no obstruction on the highway, dili pa parkingan, pero naa diha nagparking ang kahoy dako kay punuan nga naman ayaw putla kay ngilad na kay against na sa environment. Unya kun mabangga ang tao diha og mamatay, ha, unsa man sakto na galibog na ta, unsa man ni kahoy o tao? Basig mas importante ang kahoy kaysa tao. Maubitaw nang gipangputol na ang mga kahoy sa bukid, why ni badlong, illegal logging, why ni badlong, gihimong subdivision ang usa ka bukid, gipamutol ang tanang kahoy, why ni badlong, ngano man tungod kay makakwarta man. Kanisad karon, ang kwarta na sad mo'y mas importante kaysa tao. Putol hasta kahoy, basta na anay kwarta. Pasaylo alam ko ninyo, mga authority, kay naglibog pagyud ko ani, ngano ang mga highway, sama ang mga national highway nato dinhi, at least dinhi sa Cebu, ambot kas ubang mga lugar sa Pilipinas, basta sa gawas sa nasod, ang mga national highway, bisan gani ang mga secondary kana mga provincial o city road nila, labi na gyud og mga highly kana gyung kuanagid ba developed countries, wa jud ko kakita, ambot na ba mo nakitaan nga ni-encroach sa karsada ang mga kahoy na basig na nga mo'y gisunod nato. Napamaganing ilad kay diha sunahan ay taytayan pag-abot sa tumoy taytayan ni-encroach ang balay, naghimo pag yung tindahan. Basig ang tanawan ng tag-iya ng balaya, ang mga tao, mura ra gyud tindahan.
Bahala nag mga sango mo sa akong tindahan. Banggai lang niya na ninyo kay ikihat mo. Pero ni-encroach siya. Unsa man na? Obstruction. Wa man lagi nakabadlong ana. Naglibog pata. Ngilngig magunang tawhana gud. Mao magunay gamhanan dinhi. Mao di ay sumura din na siya si Herodes. O nang patay gyud ang tao. O na unsa man ni siya? Katarungan pa ni, matarong pa ni, ipalayo tas Ginoo mo tong gihikap pag-usab sa Ginoo. Nakaron unsa may mahitabo? Gihikap ug usab ni Hesus ang tao. Pagsunod hikap ningon din unya, kakita na ka ang word nga gigamit mitutok siya ni Hesus. Og ningon din siya natin-aw ng akong pananaw. Mao na ang gitawag og conversion, change of heart. Kay kani mga tong kasing-kasing mausad ni magdiktar sa atong mata. Nay usahay di ka ganahan mo tan-aw sa imong silingan kay galagot ka, gahambin kag kalagot. Di ba? Mabuta ka in relation sa imong silingan. Kaya gano, lingi og usaban ang imong tupad. Ganahan ka mo tan-aw sa naong ana. Ganahan ka. Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad. Tao pa'y tan-aw nimo nila. Unya ganahan pa ka mo tan-aw. O basig saylo-sayluan lang na sa imong mata or kung imong tan-aw, imo sa nang sigahan. Ikaw sad nga nangutang nga wa gyud bayad-bayad, ganahan ka mo tan-aw sa nagsigpaningil nimo. Kamong mga asawa karon nga niya dinhi, at least ni ama mo dinhi, ganahan mo tan-aw sa naong sa inyong bana. Ganahan pa mo? Niya kadtong na iring-iring niya mga 20 years ago nga nasakpan ginimong nagkabit-kabit sila, ganahan pa ka mo tan-aw sa naong ato. Nawa na. Ganahan pa mo mo tan-aw sa naong pare. Ha? Kaning pariya ganahan mo? Mamalit mo og slat. Nawa na di na mo ganahan sa todo sa slat na sad. Oy, magpili ta oy. Mao na kana mga taong di mo palit og slat, di na malipay magtan-aw inigwali nako. Mingon din sa kaniron, slat na sad ni. Sad di lang. Na man say mamalit. Karon gani pila na ni ato 2,434 na ka halina to nga slat. Pakpak ta. Basta kay ni 7,566 na lay kuwang. Gahapon natandog kay kustanan kaniha wa lang ko kaabot gyud, di malas gyud ko ato, hinaut ta mamalik to sila. Giingnan ko sa akong mga kauban din ni sekretary, Father, diri bayay mga buta nga mianhi giagak og mura sa to siya anang deform sad ang lawas mo'y nagagak nila kay namalit og slat mga buta na ginunitay ko kuno ana diha kay mo palit og slat, nagpa-picture in town sa kanang akong picture diha nga igo-igo ra man sa taon nang naong nako diha nga diha kuno nagpa-picture kay wa man kaabot nako. Mga buta nga kanang mo masahe tingin ito sila kanang ilang grupo-grupo ba. Nanganhi nakakita nakaabot sa tong parokya kay mo palit og slat kay nakakita sila bisag ang ilang pananaw ilang physical nga pananaw nawagtang pero nakakita sila nga mauni ang nindot buhaton mamalitag slat ang gamay na tong kinitaan ato ning tigom-tigomon ambot pila ka sila kadto kabuan or pila ka katuig silang gatigom ato aron lang makapalit og slat. Kamo di man gyud mo buta physically kadungdo mo sa atong opisina. Kadungdo man di mo palitan mo og slat dito magsigim lang gutag pasangil way kwarta anya kamo kunoy kuhaag pananaw
O kani dili lang ni karon ha, kadaghanan ni. Katulang dihay gahilog kog masakiton, hapit na mamatay ang iyang taong papa, akong gihilugan. Nya na naging luha sa iyang mga igsuon. Ang usan la kay igsuon nga buta nga naglingkod sa daplin, pagdayon akong lakaw, pader, gaana sa kamot. Abi na ko bag ungo, kay kanang ungo ra bang tunol ra man sa kamot. Pader, kuha dawatan ni pader nako. Unsa man na ing siya nga kuan lang sa ni kana kay duha mo to kaslat atong ipamaligya na 2,000 na asay 500 katubang kani ba kaning pagkuan ni retablo tag 500 mating ito ni atong banani ingon din siya nga di man ko ka-afford atong usa pa der katong tag 2,000 kana lang usa kaslat ako pagtan-aw nako gakupot in tawag 500 ang buta kana buta gyud ba lingkod daplin murag kumoton atong kasing-kasing oy. Ako god na akong stipend, ako na lang sa kong ipalit og slot. Ako gani nga igo ra dupa-dupa nya kolekta dayon, di mo palit. Nya kadto hinong buta, kadtong mga habal-habal driver, tricycle driver, labandira, nagbantay rag bikiri, mo palit. Di ba? Nya ako di mo palit. Mo na ako kada na ko kadawat dinig stipend, nita jud kog paagi nga makapalit yung kog slots. Kaya nga naman, mauman ang gitawag og pagpakighiusa sa simbahan. Mauman ning usas mga paagi nga magpalambo ta sa simbahan og sa pagtuo nato pinaagi sa mga kalihukan og mga facilities sa simbahan. Panalitan kani dinhi, mahumanan natong trabaho di atong grounds, gisugda naman nagtrabaho, napalit naman na nato diha ang mga yuta og may gani kay naasay ni ingon nga okay ra pa diroy anam-anam milag bayad kutob tapos tuig ang uban kutob Hunyo unya magsige mong palit di kabayad ta nila lipay sila lipay pud ta nyag matukod atong kumbinto diri sa Luyo di okay na kayo nindot na atong simbahan di ta malipay ana di mo malipay purting lipaya tanaw gani mo na inyong mga bangko gilingkuran mahal biya kay ng bangko pero napalitan nato di kay mo kakita ani mga klasihas bangko sa ubang mga simbahan naay mga pipila ka simbahan nga mapaparihaan pero maglisod kag kakita ngano man high quality man mahalon ba pagkahimo yang ano man naka-afford ta tungod sa nakighiusa nato kaning atong murag duwa-duwa nga palit-palit og slot ni bunga sa nindot kaayo nga mga pasilidad. Unya kay nindot man makakita ta mas mulawom, mas mutinaw, dili hanap ang atong pagsinati sa presensya sa Ginoo. Mao na inaut ta nga mosunod ta ni Kristo, maminaw ta ni Kristo, magpahikap ta ni Kristo sa atong kasing-kasing aron mutinaw ang atong pagtan-aw sa atong isig katao, pagtan-aw sa simbahan, pagtan-aw o pagtabang sa mga panginahanglan. Matod pa ni Santiago sa atong unang pagbasa, ang sa tiyang giingon diri. Alimot naman ko ato. Ingon siya diri nga apan ang tao ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtabang, pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod. Ang tinuod di ay nga pagtuo mao di ay ang pagtubag sa panginahanglan sa atong katilingban. Karon padayon naman tag sigig kompanya. Unsa kay gikinahanglan sa Pilipinas makatubag kaha sa panginahanglan sa Pilipinas kining atong mga politicians karon naa kay makatubag nila sa ato yung tinuod nga panginahanglan o ilang tubagon ang ilang panginahanglan mo nay kuyaw mabali ba ang ilang panginahanglan mo ilang tubagon ang gikinahanglan nila nga mudaog ra gyud wa na sila magkinahanglan kwarta kay dato naman kayo wa magkinahanglan sila og kaning mga gitawag og profession kay mga professional naman kayo
basig ang ilang gikinahanglan ron nga mudaog lang sila sa eleksyon. Pero wa sila kakita nga ang Pilipinas, kitang katawhan, maoy tinuod nga nanginahanglan sa ilang pagtabang, sa ilang pagpaambit anang ilang mga millions and billions of wealth nga kanunay nilang punan hangtod na lang hinuon nga ang pipila kanila mangawkaw na lang ang mga nanginahanglan pagyud mo'y kawatan at tubangan pagyud nato ta kawatan. Kita pagyud mo'y badlongon kung magtinarong tag-agi sa daan o mag-traffic, magwangwang pag na sila, idasok kita sa daplin mo, counterflow pa na sila, kay di yun maglangay-langay. Wa sila kakita nga kita, pila na takauras nga nagpundo ang karsadang porting trafika, kay wa sa gid nila mapadaki, wa nila masulbad, bisa na lang ang traffic. Muna atong, ano kung maabot naman sa kuha ni, sige na, manindog na ta.